sa kapobrihon o sa pag-antos, asa man ang Ginoo. Sa tinud-anay, wa ko kay balug unsaon pagtubag. Bisan sa mga pag-eskwela o kaalam, di ko kay balug unsaon siya pagtubag. Pero nang hinaot lang ko nga, bisan sa simpleng pamaagi sa pagkugos iyang anak, bason lamang nakita niya ang nawong sa Ginoo. Sa atong kalisod, sa atong mga pag-antos, usahay lisod pangitaon ang nawong sa Dios. Pero igsuon, desisyon sa pagigugma, ipakita ang pagpalangga, ayaw pagdinalo, and I guarantee you, silang nakadawat og ikaw nga mo paambit ni ini, makakita gayod sa nawong sa Dios.